Adunay miingon ako, Father, I shall return man lagi. Ko yes, I shall return gyud. Kaya wala pa mahuman ang akong proyekto sa panguma. Siguro, kung makaharvest na ko sa unang saging, unang bunga sa saging, pwede na kumulakaw. Bitaw. Dili sa taon maabtag usa ka tuig, no? Kaya kami manggong mga religious, human sa napulo ka tuig, at least nga padayon ang imong pagserbisyo sa bukid, sa parokya, hatagan mi og panahon para maka-regain sa among maka-renew sa among mga pagtulunan, at the same time ang among mga kaugalingon. Nya karon, paglarga na ko sa Manila, wala may renewal course of face-to-face. So, desisyon na lang ko nga mobalik na lang ko sa Balamban kay basig maigo pa ko sa Delta variant. No? So, mo na nga balik yun ko, no? Sige na lang, magpaabot na lang ta ano sa tatawgon og balik. But anyway, ano na may mga online classes. So, mo na akong stage karon, basig may buong mo, wala pa din ni assignment. Tinuod yun, wala pa ko'y assignment. Kaya naapa ko sa, gitawag na mo og sabbatical year, no? O sa kabalo, mga sisters, ana, na ami sabbatical period para sa among mga kaugalingon. Amen? Sa pagtambong nako sa among chapter o General Assembly, nakahigayon pod ko og suroy o bisita sa akong mga parishioners sa Manila. Dili man tanan, no? Pipila o makaila. O siyempre, kanaaman ta sa pandemya, ang ako rin yung pangutana, kumusta naman mo panahon sa pandemya? O, simple rapod ka ilang tubag, no? Father, kaluoy sa Ginoo, nakasurvive ra gihapon mi. So, tanan gyud, no? Nga akong gipangutana, kaluoy sa Ginoo, nakasurvive ra gihapon mi. Wala man ko'y nadungog nga miingon, kaluoy sa gobyerno, nakasurvive mi. Salamat sa gobyerno. Siguro nakulangan sa ayuda, wala makadawat sa ayuda, o basin, asa ka na adto ang ayuda. So, we can understand the feelings of the people, no? But anyway, ang ilang tubag, salamat sa Diyos kay nakasurvive ra gihapon. No? Usa ka simple kaayo nga tubag. Pero makita nato diya sa tubag, manghinigugma ko mga igsuon, ang atong pag-ila sa Diyos, no? God truly provides. God intervenes not only when we are helpless. Of course, helpless ta sa pandemya. Kaya daghan nato, wala gyud makapangandam. Pero, ang tubag landaan, nagpasabot na, nga giila nato ang mga lihok sa Diyos sa kaluoy, no? Diha sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. I think, we cannot deny. Kanang maingon ta, thanks be to God, life goes on. Well, that's a recognition of God's compassion. Ano nakasurvive man ta? Kay ang Ginoo adunay mga pamaagi aron kita matabangan because He is a compassionate God, no? So, may nagugma ko maigso ni Kristo
Karong Domingo gipahinumduman ta of the most wonderful love of God, which He has shown us by sharing with us His blessings and graces. No? So nakita nato sa Ebanghelyo, no? Kung giunsa pagdaghan ni Jesus ang 5 ka tinapay o 2 ka isda, unsa ra man na siya ikumpara sa kadaghan sa mga miduol ni Jesus. Ang pangutana, gimagic ba ni Jesus? O sa man yung tubag? Gimagic ba ni Jesus ang 5 ka tinapay o 2 ka isda? Ha? Mutuo mo nga gimagic ni Jesus? Aha. Ato paminahon, ang usa ka writer, no, nga miingon, ang tinuod ko nga milagro nga nahitabo, tinuod nga milagro, no? This is a reflection. Siguro dako kayo mapaambit na to. Mao kadtong higayon sa panag-ambitay. Kaya usam din nahitabo. Sa dihang nakita sa mga tao nga ang gamay nga bata mipaambit sa iyang balon nga 5 loaves of bread and 2 fish. Naulaw kuno ang mga edad-idaran. Naulaw. O didto ila usab nga gipagawas ang ilang mga balon, and the sharing happened. No? O diha sa panag-ambitay, gibendisyonan sa Dios kining spirit of sharing, hangtod nga walay usa nga nagutom, ug hangtod sobra-sobra pa ang mga grasya nga biabot kanila. So, according to him, this is a reflection. Ilang pamalandong niya. Ang tinuod nga milagro, kanang milagro sa panag-ambitay. So, maunay bendisyonan sa atong Ginoo, no? So, we should not think that the blessings we have are too small to share, or our problems are too big. Ayaw gunaw na ang gamay ra ang atong mapaambit. O, dako ang atong problema. O, dako man gyud usahay. Pero tungod kay kung kini moagi sa mga kamot sa Dios, even the little could be much. No? Kung moagi sa Ginoo ang gamay natong ipaambit tungod sa atong mapaambitong kasing-kasing, bisan ang gamay padaghanon sa Dios. Amen? Bisan ang gamay padaghanon sa Dios. Og ilabi na usab, kung unsa kadako ang atong mga problema, kung isandig nato sa Dios, kini mugaan, hatagan ta sa lamdag nga angay sa atong kinabuhi. Amen? Sa mao ni ang atong Dios nga puno sa kaluoy, no? Ang akong usa ka example ani, basta moingon mo, outdated naman na, Father. Dili biya tinuod, kay gikan ko sa Manila. Ang community pantry is still alive in the National Capital Region. Siguro, sa mga provinces, I do not know, pero ang community pantry, buhi. Sa usa na mo kaparokya sa nabutas, nagpadayon. Unya, schedule, no? Ang usa ka kalye, karong adlaw, sunod na sa nga kalye,
anang adlaw og dili man kinahanglan nga dako ang atong itampo. Ang kinahanglan lamang ang atong mapaambitong kasing-kasing. O kini ang makapaymuot sa Dios. So, mangutana ka, wow, ngano hantod karon? Wala man mapuli ang mga tao. Kita ninyo? Ngano man nga hangtod karon, wala man mapuli ang mga tao og paambit. So that is the joy of giving. No? That is the joy of giving. Kana bang, you'll never get tired when you do it out of love. Dili gid takapuyon kung ang atong mga gidala, ang atong mga gipaambit gikan sa atong kasing-kasing. So, atong sabto, no? Usaon man, ang grasya sa Diyos, usa may pamaagi, no? So, una, of course, grace is relational. So, mayon kong relational, ang mga grasya sa Diyos, tinuod gikan sa Diyos. Pero, pinaagi sa kaayo sa tao. So, God's grace is mediated through the generosity of the people. Ato ginang tan-aw, no? Nga, ang grasya sa Diyos, mulihok na, pinaagi sa mga nagtinabangay nga kasing-kasing. Di ba? Usay maingon ta, salamat sa Diyos, kay bisan, wa na ko'y kwarta, adunay nagpahulam na ako nga way interest. Naaman yun siguro. Di ba? Usay maingon ta, salamat, kay naay miduaw na ako, ug nagdala og grasya. God's grace is mediated through other people. So, unsa may atong lesson ani? May ligugma ko maigsuon. Kana yung atong paligunon kanang spirit of sharing. Kani usaran ni sa daghang verses sa ebanghelyo, no? Kini multiplication of the bread. Usaran ni sa mga usaran ni pipilaran ni nga, upat ka ebanghelista ang misulat. Dili man tanang mga pangitabo sa kinabuhi ni Jesus. Silang upat misulat. Mateo, Lucas, Marcos, Juan. Dili. Pero ang multiplication of the bread, upat gid sila. So nagpasabot ni nga, usan ka-importante nga atong ipadayon sa mga katuigan, sa mga henerasyon. Kay mauni ang life of the community, kining spirit of sharing. Amen? Oo. Di sa ka-istorya, no? Sa di pa ko matapos, di sa ka-istorya, kabahin sa ka monghe. Sa monghe, kananaa sa mga monasteryo. O karon, dugay ng panahon, nangandoy siya na makakita sa Diyos or to see the vision of God. Sumurabag, Lord, if I cannot see you face to face, at least I can see you in my dreams. Ano ba? Di ba? Usahay, muhando man tanong, bisag di kita makita sa tinuoray. Pero at least, maaninag man lang kita sa akong mga damgo. And that would be enough. Di ba? Pagkanindot, no? And that would be enough. Pero may nagugma ko maigsuot, dugay siyang nagpaabot nga iya man lang mabati ang presensya sa Diyos o magpakita ang Diyos. Huwag yun moabot. Hangtod sa kaadlaw, iyang na-feel nga ang Diyos anaa sa iyang kwarto. So, moto nga, happy kay siya, no? Pila katuig niyang gipaabot. Pero ang problema, may bagting. May bagting ang monasteryo. Yung katong bagting nga, nauna to'y time nga, manghatag o magpakaon sila sa mga kabus. Kaya mga monastery, naaman sila feeding. No? O karon, naglibog siya. O sa may akong buhaton.
nga ana ang Dios sa akong atubangan, nga akong gidamgo, akong gipangandoy sa akong kinabuhi. Unya, panahon na pod nga akong atimanon ang mga nagutom. So, nagsige og bagting, hangtod sa wala pa muhunong ang bagting, may desisyon siya ngayang atimanon ang mga nagutom. O pagbalik niya sa kwarto after 30 minutes, sa dako niyang kahibulong, didto ang dakong kahayag sa iyang kwarto, o nakig-istorya ang Diyos niya. Kung wala pa ka moatiman sa mga nagutom, dili nako magpabilin sa imong kwarto. So, ang moral lesson, buhi ang Diyos kung kita moatiman sa 3 L's, no? The last, the lost, and the least. Buhi ang Diyos kung atimanon nato ang mga nanginahanglan. That is the message, no? Oh. So may nagugma kung maigsuon, kung ang Ginoo provider, siya usab ang tinuod nga pan sa kinabuhi nga magligo nato. So ang misa mao ni ang halad nga atong gihimo paghinomdom, pagpalig-on kanato sa pagkamaluluyon sa Dios. Unsa may aton tubag? Sa inaot po unta nga maabot kita sa punto, no? Sa unang pagbasa niingon, no? Atong nasabtan. Ang tao nga mupaambit sa iyang grasya, daghan usab nga grasya nga moabot sa iyang kinabuhi. Diba? Nagidungod na ito Propeta Elisha. Pero kung magsigilan ta og kupot, o dili ta mahibalo mo paambit, ang grasya mahanaw ra gihapon, bisan ang atong gikuptan. So kung naaman tay tubag sa Eucharistia, kung nagasimba man ta every Sunday, hinaot pa unta nga atong tubag ay ang atong pagkamaambiton sa uban. Sa lalaing pamaagi, kinahanglan lang ang usa ka kasing-kasing nga pamambiton. Amen. Sa palihog manindog, ti padayag karon atong hugot nga pagtuo, nagatuo